Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga loksak ng mga pagagaran, nakatisong partu o siyat Ustad Arsad pamamakinig tanong. Inshallah. Guti sabab mga pagari mato nagtimu-timu tano na gumuraw ka tano si kuwala na dead na sa tabu ora na bagpakaw ko wala. Panta ku pangni tano kagi mabutatino. Wah, gay mabutatino ri mga pagari. Wa idza da'a wahidin min khiyarihim fala yusjab lahu du'a'u wa taqalla isbatud dunya wa tuhanul ulama wa tasubbul fuqara hadithuhum fiha al-ghiba wa fakihatuhum fiha an-namimah. Watakalla ismatud dunia kedaging ko to kapamagadat ta sa gingga dunia. Oh, nalin namang imato na kang giginawa ibu na miapil tanurun. Kang giginawa ibu ri mga pagariya. Ad na pagato nakaatenged minsan. Uri na magaripan. Aya buah paglatira na sa ti mana palayuhad. Nada siran din makasungwa sa bapantag sa suwa-suwa takwalla. Aya buah kaya pakasungwa iran na siran di sigata sa utang. Wah. Watakalla ismatud dunia wa tuhanul ulama. Nabuhay mana niyan na dipagadatan sa mga ulama kiran. Watakalla ismatud dunia wa tuhanul ulama. Wa tasubbul fuqara. Nagupumugon sa mga marmar kiran. Hadithuhum fiha al-ghiba. Ayat na mana niyan na tutuliran na palapalay din kapamaganta. Wa fakihatuhum fiha an-namima. Ayat na diran di pagis na kating nabi na palapalay din kasuruyan. Pujratuhum indahum ahla min al-asal. Suwatigin sa mga duseran. Na mana niyan na ayat katatameran na dataragin gutabula tenago. Owa. Nasuka pa manutula ko dusa na haram. Apias iko karumang ka na di kepakaya pemanutul sudusang. Doan. So kapamanutul ako dusa bitaw bat ka. Ayat katero nabi na tigil nabi kullu ummati muwafa illa al-mujahirin. Sulang-ulang na tigo nabi yung umatak na palapalin kerilaan. Illa al-mujahirin inon tabugin kota mujahirin. Ayang mujahirin naging kota miyang gelebek kadu siya na siya panganuan na piya manutul ka. Uway tiga mata nga siya ko manguda ko. Naging kaya kalaban na mi mambuay. Uway tinga di pa manutul sudu siya nga nadataran na ay mana niyan na sidiyap ke riway. Na pani bagug manadu siya pelater ka wala utala. Uway di ka pa kay. Di ka pa kay. Suwati ko na biso mga duseran na katatamay rano na dataragin ko tayo maanan yan na gulat na ba. Wapi'aluhum amurru minal hamdal. Na gusto mga galapakiran na ayaw kapakatanayan na dataragin to hamdal. Gin ko to hamdal na prutas ito sa Saudi Arabia miya ka paipait. Naging ko to mga to na sugal na bukiran ay pilingan na Muslim. O gain na sugal na bukiran na mas mapait. Naging ko to hamdal. Ano di ka pakatanayan na miyaw parik sa mga tao. Kaya binas ang naging ko tayo maanan yan na darpa. Wapi'aluhum amurru minal hamdal idha ra'aw haqqan taraku wa idha ra'aw batilan ittaba'u. Andan na tingin niya mana niya na may leran sublar na ptilikudan niran. Nandin niya mana niya na may leran sukaribatan na pugunutan niran. Yurapihimus sultanu kal asad wal wali kal dhib wal awani kal kalb wal munafiqu kal thuban wal mu'minu kal syati ta'ifah. Payalaha min syatid da'ifatu baina thu'banin wa qalbi wa asad. Ayat tingin niya ko day pa akriling kasi ko mana niya na mga datukiran na dataragin ko to arimaw. So kadaklagir na dataragin ko to mga aswati gunabi. So mga munafikiran na dataragin ko to alwati. Ulad. Wal mu'minu kasyatid da'ifah. So tingin sumapaparati ang garang ko wala nadatar aging ko tamay to apapanaw katatagong kudurngyan. Payalaha min syatid da'ifatu baina thu'banin wa qalbi wa asad. Anda man nadatingin niya ako day pe kapag ato aging ko to ay mana niya na may to apapano ka matatago kudung niya sa aging ko to arimaw. Aging ko to aso, aging ko to ay mana niya na ulit. Wa idha kana al-amru kadhalik. Anda nadatingin niya ako day pe kaulawlanan. Ulki Allahu al-fitanu fi sa'iril ard hatta ya'ud al-mu'minu kasyatid da'if. Andun na tini kaulawlanan niya ko day pa napakasimbuang nuwan laging ko ta malapit na sa gingga dunia. Na ayang ulawlaw mga taon na paratyan niyang wala. Nadataraging ko ta may to apapanok amatagusi ko durungya. Nagini bitad tinuri mga pagarya. Ayam ana niya na ditarun di siyapi naging kaya mga surang at sa agama. Sabab sa pangalipatan na masusna. Nagiti sabab paging alam bisan nga kayo yung tanong.
Adi tano pakalilipatan, adi di pagamay na magdutuno ko Allah. Uway, di buhay agad pirad na rin. Uway, pirad naging ako yung pagkir kita no Allah, wari agad Uway, magkunagtan ako tutulang umusya. Asya agad niya, nasa kataw ba Tumatap na ko Allah, punguraw. Uway, tiguno mo sa isa kataw ba nino ka ng punguraw ko Allah. Tingnan mo siya na ipunguraw ko akong kuwal awat ka na miyarapas. Uway, tingnan pera idi da ginawa ta kami arapas na tingnan patapulo ragun. Wah, patapulo ragun na miyarapas kirano to. Wah, tingnan mo sa ambang ka. Wah, adna tingnan na Korea na ka mga pagtaw. Mga ummatu Ahmad, mga ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw mo magpaginidiran na bay na 60 na wasabain. Pagalat tano pito pulang sunong pulo na putay sira. Wah, namiyakatin gagito ang matuating na wallahu nafsum biyadi. Ba't ko wala at tumatangan si ko ginawa ko at tingin ka pa mga proud ako waging ka na mga umat. Giyan ka na mga pagtaw na yung manan niya na siya ka na nagpanawa sumalakan mo at saging ka isang bayang akan. Ayaw manan niya naging apito pula unong pulo na miya bubabuba kira na iya umor. Miya bubabuba ini umor mga pagarya. Nagito yung manan niya naman isa na panisir kaya para si Allah. Basta pero rabbakum innahu kana gaffara. Panganikan o sarila ko Allah kaswalla na paririla. So Fir'aun, kato ni so Fir'aun. So kaya sumiro ng Musa. Piano nung kayang bunsong Musa. Di indawat anong Musa. Na piano nung ko Fir'aun, tingna alam no rabbika fina walidan, walabista fina min umurika sinin. Yang Musa na bang karidigat o siya tiyo Fir'aun. Ayaw mga nanin na miyang babawat amis ka. Uriyan yan na miya kabaling ka sa kaya palesyo na tiyo Fir'aun na mala. Uriyan yan natin dulun karang nasa lakawatuan si ko ginawa ko. Wa ma rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Piano nung kayo sumusa. Nagito kataon na sa Fir'aun. So Fir'aun naging kaya pyramid, naging pyramid sa Egypt. Kina pyramid nanggibo na mga bani Israel amiyataysan miniragoon. Kaaya kayang balisan na kinamuta. Ipun kon sa mga alator. Nakataon na ibing ka ng mga lator, tiyagusan, nandun ang punsi, anang punsi sa Palestine. Nakarangan nakakawatan na Palestine sa Egypt, na linilido naging utang mga bani Israel. Na umanimirang pairang opuro yan, nasudi yung garnap, daangan ibsigudi ng ataw na palapalid yung putay. Gibu na imanan niya na bani Israel, amin nirago, piraon saging ka na pairami. Nakaikonsungan ng Musa, ay pendulo niya ng suwala na pitroin at tiginapakala, ana rabbukumul a'la. Pero ano yung asakan na tuna ko mambu mapuro. Piyaki simbo niya na ginawa niya. Piyaki simbo niya na ginawa niya. Nagito, kay kuputay sa Fir'aun, nakatili ko pa naging utwaragat. Natigin na inni, aman to birabbi Musa wa Harun. Iman to natigin na turati lang sutuhan ng Musa wa Harun. Na daw to tarim mo wallah. Isa riwayat, nalialak ang kuno, Jibril, laging kaya ngari yan sa lapot. Lialakan yang ani po ka sa buta. Nakay kung umapasa doon, nagpitiro wala tingin na Jibril, na pa makadang utungulo lang. Si ko Fir'aun, aging uta, kaya lalaking nga kung ariyan sa manan yan, nalapot, namin sa butan, sula ilaha illallah. Namata na tigol awa Jibril kang nakaprela yan naman. Ginani, kala igugur kita no Allah. Asarad tubat ka no si ko Allah utala. Katiro wala sa hadis kudusi. Tingin na ya ibna Adam. Innaka ma da'awtani wa rajawtani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Buat anu Adam at tigo Allah, amay kas kana min darwaka ka. Min beradusa kasi ko Allah. Orian yan na miyang ngarapan kasi ko Allah, mitubat kasi ko Allah. Ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Na prilada kan sa tigo Allah sa did na barakan marga. Ya ibn Adam, law balagat dunubak ananas sama. Buat anu Adam, amay kami beradusa kang orian yan nasudusa ka na miya kasubusagin kaya langit at tigo Allah. Orian yan na miya na ubata ka. Gapartu laka ala ma kana minka wala ubali. Na prila na kang sakit tigo Allah sa did na barakan marga. Lagi nga atitututup kasi pakan kita naging ikaw yagan na. Adap ka to nakadikaw yagan. Adid na sambayang. Kaya lipatan to sambayang. Kaya lipatan sa mga amad. Naging nga mga ariyak na sambayang na dito na maikalak. Naging nga sambayang na kakuyagan na insyaallah ta'ala na preskitan o Allah. Kauwari yung preskin niya naging kaya pumamatang sa aking kaya kinidakar sada. Uli naging nga di imam masyura.
na priskian wala na skap ni din yang priskian na simbol na kaswalla wa katru wala sa hadis qudsi tingina ya ibn adam la takhaf min dhikr rizq ya ibn adam la takhaf min zigis sultan buat anwa na matigwala na ubang ka kalakan lagi yang ko to akap pangarasir kanong mga dato yo buat anwa na matigwala na ubang ka kalakan lagi ko to akap pa ito aging kaya riski wa khazaini mal'ana kamata na tigwala so tali yung akan natanto mala so riski wala na miyakaw lalulan api apaleta no pakatemo kan wala sa bilyon nagkagawan lang ta'ala uway nagitiwas siya to na ubang abu kay susimbang ako lang ta'ala nga makaroon ka ya ibn adam khalaqtuka lil ibadati fala tal'ab buat anwa na matigwala na inad na kan sa kakaanak kong kamasimba pala tal'ab na ubang kang kita-kita ubang kang bumaya gigya sa moya ubang kang bumaya sa mga niya ng mga simbang kakuan lang ta'ala khalaqtuka lil ibadati pala tal'ab wa damantu laka rizqaka pala tat'ab buat anwada matigwala na mata na sa kanapya sa daganan suriski magiyakan raka pala tat'ab na ubang kang duka-dukaw kapasa din na iwala gibo ka panganabugatan na ron uwat wa damantu laka rizqaka pala tat'ab uwat ubang katigwala ta'ala manay na duka-dukaw ay mana ni naging kay rizki mga pagarin napapasad na iwala namiya lapis kami kay pikitda ka naging dunia namiya doon siya lang na mori uwat saan natin kung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao iya wida akalian siya mana niya na dunia dalong ano na mori na mata natin kung Nabi at tagun wala ko puso yan waja'ala pakrahu bayna aynayhi tagun wala so kami miskin ikumbul ang mata niya ay mana niya nakatugun wala napalak-palin kang buuman makapirang ka sa 50,000 na tiga ubabu ko mga 2,000 na ubabu makatuko ka na ubabu mimbuli akuburo na din na miya pasadyo para kuwan na utala miya kaysa na sa kataw mama agito sa kataw mama na ay nakabaya yan na makuha niya sa dunia palayan dunia amidada sa saging kararabir miya karagagana na uwa palayan dunia katigang ikarong manina okay lumanakaw ako kakuan ta sa dunia nang balingan ako buko talugari uwa lalo niya lakaw lakay ko makalakaw na rin na miya sukat yan kaya kung baling na miya manina sa kataw mama miya ka puti-puti isumpa miya karabulabong isumpa adi mamagunong sa kami tingin na pagarino ka na tingin na misukat ako na dida ko ba kumiya sukat ino ako nga di pa kayo da saging kaya kambing ka sambulo ya pangangalawan o karuma ko kati pa kabaling ako na dida ba kumiya sukat tingin ako sa isa katanya kaya kung ganat kaya dumining tingin matraino kayo nindingin kaya pag nga sa kambing tingin na o pa man nasusuka karuma ko sa kanadara ka kano na tingin na pamimili ka kung mga pipiyaw katana ka umpan na kataya miya doon kaya kung ganat man na dumining di ko matraino kayo nindingin miya kagaming ako si karumangka na tingin na pagariad man ng mga watakan na maratake para sa bagong pagumad kabira tingin na pero yung wataka tingin na 8 kataw 8 siya 10 tingin na pangay ka na kasira nun na andin na wida akala hindi pangay ka tayo nami atang jagi noon naging ialo kasi namalbudo iyakalan akal na kanuga nakurong kadalay owa nakagi ko may pangay ka tayo nakagi kong ganat na dumining ilap man di ko matuino kayo nindingin natigin na ipil kaknakay dito mga siringan namin babad na marata ginawairan as kami bu isa kawala na kambingyan natigin na pangikat na kasira nun o ini pangikat yan tingin ako ito ba malbuda kan tama sa siran na sisiringan na lakay kong ganat na dumining ilap man tingin na ino kayo nindingin natigin na pagari pagka nakakanaguto sa abari o ba kami rabon tulisa natigin na kaya sobra na kata na kasira nun kakano makapalid makakabing ini kata yan sira nun kaya kung malalakaw na awid akan na suking baling nun miya ka tagan aloyan di ka kita matuino kayo ni sa kanod na isa ka ba rin miya ka kuming nating na suking baling nun awid akan nating na di ka pa kayo miya ka kuming akan sa kanod na di ka pa kayo bakong balingin advice ang uskabun tinato na yung mapya tingin na ginalima gatos yung tingin na sabir na kasalig ka ginalima gatos yung napakambula nga saging kaya lima nga ang galima gatos ginasangi buro na sa ginaduwas kaya nga owan nakagiin na may papanasuin na dunia nakay ko ay manan yan na kawatanan na mapiakap nila ko mga kaming. Di man na kaming na ino nga ipiak itagikuruan na ko mga nabiga miya ragrag na itagikuran. Miya karagrag na bali paleta no miya ka tagikur sa kambing. Nantay itagaran na mga tagikur sa kambing. Na miya ragrag na pangurian na ka panguna na kapaman. Miya karagrag.
Nakay ko pala na ako nagulundot taging alabidung mo kami na. Miyar do talawa siya miyatay. Sabi ta kaya patay niya na miya ko masaguta sa katoma magito bisu Jibril alayhi salam. Wa. Adi mga lang ka nga tigin na da kahubbud dunya. Gin na tigin sububay akasi ko dunya. Wa. Din na ba niya nun milibanin. Nadatar ni mga pangarya. Ibat ka api ang makwatan o basiko. Makwatan wa Metro Manila na matang wala ka patitan mo. Wa. Nalilapis ka. May kami ako makasagin na kuburo. Pag isyo nga wala. Katan siya sambayang ka. Nas kanya manan niya na pamagitungon. Wa. Lekat ka na palaid niya manan niya na cross so sambayang ka kada kuriko. Wa na kaya pasangan ka. Tiyop kaya pasangin ka sa gilak doon na. Wa. Umanisan na ino mailingan na Facebook ka kaya pasangin ron. Wa. Nagpa kaya manan niya na sumwa ko pagaling nga makakanga. Udi na ko mga sarili pa. Wa. Nasagin na kubur na din na po kumarka. Yawma la yanfa'u fihi malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Gawian na tigwala din pakang gaya guna sa manan yan nakalay pamilya. Kadakli amanan yan ng bawatan, kadakli tamok illa man atallaha biqalbin salim. Inun tabu aging ko manan yan na puso aad na paratya si ikwala. Agiti sabab mga riyang si ikwala. Ginga ya kau yang militan na kau yang gaya di bukti. Pirad nai. Wah, dali naman, gingay dunia na ayam yakan dito si inapata. Dua ko mga kafir, dua si ko mga Muslim. Si ko mga Muslim na so Nabiullah Sulaiman, katong tang so Nabiullah Sulaiman na kaya dito na dunia. Apia so mga dunad niya ni mibitirain. Sudul Karnain, ikadu na Sudul Karnain. Dito adna tigiran na Sudul Karnain naginan so Alexander the Great. Na kanabaginan. Wah, ayam bida nila nang gibuan ragun. Wah. So Alexander the Great na kapiranan, Sudul Karnain na Muslim. Owa. Ikadu miya kan dito ko dunia lagi Sudul Karnain na. Na Sudul Karnain na kaya dito niya naging ay dunia. Kaya ko kan dito niya naging ay dunia na miya naging na adna kung betuan na paridi sa Ainul Hayat. Gin ko to paridi ang betuan sa Ainul Hayat na umakay na makaw na di ka betay sa taman sa tama. Oh, ay so kaya ganyan na tingin na kailangan na matuntan waging kaya paridi. Kati may dato ko dunia na anak ko din putay sa taman sa taman. Na pinubayran. Kaya ko pinubaniran na adna siya gadan nira na malibut nga pragiri sa dataruig. Ini siya mga pagtaw niya Dulkarnain na tunay ni. Natingin na sanja kumuha siya na pasendit. Sama mo sa diyong kumuha na pasendit pan. Nalimit po si Ranuto. Na kaya kumakaw masiran sa gingot paridi Ainul Hayat. Namiyaw man yan na sa kataw matwa asuhadar. Aya kaya ano yun Allah ta'ala sa Quran na suhizr. Gina suminipun tago mo sa isa suratul kahf papitro wallah. Piyagito na miro bitagitro na mo sa adid na una niya na malaikataw kung mga Bani Israel. Fawajada abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Piyakito nun wala laging utama una anong Musa sa kalikataw. Laging utama yato nudul Karnain na sa kanyan. Nakay kumato niya na siya naman tina assalamu alaikum. Wah, natigo bitaw mato alaikum assalam. Anta ka natingin na sa kan sudul Karnain. Sa kan sudah to ko dunia. Natingin nato na problema. Natingin na ba kumakainom saging kaya paridi ka anak ko didong betay sa taman sa tama. Wah. Na miya kasi nga dito mato abigan niya sa may to ator. Ating na dul Karnain na kasoy ka kupuna na ka. Natimbang ang kaging kaya ator na umatimbang ka nakaswi ka kaang ka makainom saging kaya paridi ka ang kadidong putay sa taman sa taman. Naminggagan Sudul Karnain. Nakay ko sagad anir naging utama libut nga piragiri sa datarwig. Nasopad na ditanuro na kay kumuha ka pasinditan ko muna. Da siya nung kuha. So masopad na kuminoon tinapapya patay asa rosug. Kumino sila nun. Kaya kumalpas sila sumalibut na inilayran na ayab sa piragiri suto na dayamon. Mata. Dayamon, nabenar na misinit silang. Tinamata no miya pakadagang tanong na mata na miya suret kabug na taka manon. Nadaltara na numra na wa. At tingin ang mata na makatira ka ko na punabitiga ko. Na makatamo ko muna din bon miya awat sa masgite. Wa. Ingat gatoon, niya nga ada sa mga sunat. Nasudong ko na, tiya yung nipsiliti daw ko. Tinamata no, keto ko yung naroon niya ling. Wah, nah gitu tinimbangiran. Kaya kung mga Sudul Karnain na langon no mana ator ko dunia na tinimbangiran na diung pakatimbang. Ini yung man yan sa mga alaputaw na diung pakatimbang. At ito na rin. Ini kaso niya umatoa. Owa. Kaya kung may kaso niya nating na diya kaya katimbang. Owa.
Natigi na niya kasi tomato ako mino sa sakong sa lupa. Palitan mo mata ko maanay ni. Na ini betadian ko timo nga na miya pia kaya pakatimo ko ato raw nguto ay manan na lupa. Natigudul karne na to na ri maanay ni likasawi ngaran nga di ko isip. Natigudul karne piyakin dato ano kawala sa dunia. Tama ko mga pagtawian na inibigay kawala. Tama ko patumutan mo kang ko dunia. Na ayap na kabaya ka. Na makainom ka saging kaya paridi ka ang kadiputay sa taman ay buting nagpakapanor ka kasi maananin na kipaya pataka saging patapasagi ako kubur. Wah, agiti sa mga pagari at pagari lang si nayat ito ka pagkapasok aman na maad na kita na so kagiginaway. Kagiginaway, kaapilan na kita niyo man tong nabasi kita lub sa Mindanao kagin na mga Muslim sa dunia. Na aya kaapilan na kagiginaway sa suaso at wala. Katero nabi at tingin la yahillu li muslim ay yahjura akhahu fawqa thalathin pamata dakhalan nar. Wa haram ko muslim uban yan tulak ang so pagarinyan ang muslim sa kaya sukudan sa tulungobi. O kapan tagisir no kapatay na miya ka narakasiran. Ginga na ira miya taya na yung kapumang ni sarila iusually sana din na ba ng pakain. Baka nila ikasi mo miya tay. Aya ka prelay na mabugir ka no pan. Labaya ka prelay na miya tay sa padaga. Wa Agiti sabab mga pag-request Islam. Giga alam mo sa niya ako yung wigtan ako yung wig di pagamain di mapitaan. Yaman na ni na magandutan og wala. Ngayon wag nga mga padagututan inshallah na makatutulatan ako mga padoras sabab sa datarubab ko rami nga nagawi. Nan madakla madumutan ang bulingan niyan. Nanay sosya bumataman balasan tan wallahu taala sa madakal. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dua tanong kuno. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wa la mahruma ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشفع مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.